Ang pananghid sa ilahan, eskwela siya. Pero wa niya po sa eskwelahan. Kasi nananghid tong eskwela, nara po ko estudyante nga na. Adaghan na ko estudyante nga na. Ang pananghid sa ilahan, eskwela siya. Pero wa niya po sa eskwelahan. Muli po siya tinguli. Nag-ilis na ko, no? Basta nag-uniform ganito. Niya nilakaw sa bahay. Mama o mga iso o nagtong ang eskwela. Dayon, di dito musod. So, naging ko estudyante sa una. Yung bag na. Di ako dyan, gamsinan, yung bag naman na. Absent. Pag tingkuha sa card, ang ina ng mama. Nang, kinong anak ba? Wala kini eskwela-eskwela. Siya eskwela na sila kadalong. Ngayon kinagbaon. Ngayon pagbaon. Ngayon pag-project. Ma, nami project ma. 50. Anong 50 dako na kayo na. Nya mo may pag-uso ato mga internet ang nang mubuhog ba? Oh, crossfire. Mao ni una nga sikat ang crossfire. Ang karon na pa man na. Naaday silingan rin nila ang kana internetan. Nara sa silingan, internetan kay sirado biya pultahan permi, di ba? Nya saba kayo ang sounds. So what siya kabaw nga nara di ang anak dito. Di man mo to ang mama kung ginan. Matanan tayo yung classmate ha. Kanus amo nakakita na ni eskwela siguro. Wala rin. Yung bag ra. Amo sang ipakita bag. Dara yung bag mamay. Pero imong anak wa diri. Ang nga importante na kung may tabo ninyo, ako'y manubag nimo. Nga naman nagdahom imong mama nga naa ka diri.